Sige. Sa mangit-ngit nga tanaman, Jesus nag-usara, iangtos niya ang tanan, tungkol sa salata. Siya nakanto sa tanan, ito yan ang galingon, namatay nasa krus masulubon. Siya lamang ang nagbaro dito sa hukmanan, napuno sa daong-daong, itamay sa tanan. Siya nakanto sa tanan, hidup yan kaugalingon, namatay nasa krus masulubon. Talikdan mo ba si Jesus nga manluluwas na, mianhi siya patubos, tungod lang kanimo. Nakanto sa tanan, itugyan kaugalingon, namatay asa krus masulubon. Amen.